Guys, sa sobrang kandingon sa akong mga anak, mao ni akong buhaton. Magbunot-bunot kung kinsay mauna nilag ligo nga tulo. Kay akong ingnon nga ligo na di man. So, sige magbuhat anig papel butangan ako. Kuani ka papel tulo, butangan ako ligo na. Ang kung ligo na mao na to ang kung kisa to ang makakuha og ligo na. Maoy maligo, ang uban blank. Sige guys, magbuhat ko. Uy, ikaw ang makuha dili man. Magkuha pa man ko. Ballpen Sky, please. Dili man yan ang makangawkuan ko. Pagani, magbuhat pagani ko. Oo, pulain. So, tulo ni ka papel akong suwatan. Kisay makakuha o. Uy, ari diri. Uy, testing ayo diha. Uy, matumba na akong kuan. Nadiris kayo. Kili di mamalilim. Nadit ayo diha kay matumba imubag ayo itumba dito pikas. Ano diri? I-on ra gud ang suga diri kay. Uy, kanindot man mo yung notice. O naa. Nana, i-on ang suga sky please kay kuan. Ngit-ngit sa ako ang ta. I-off. Na. Suwatan ni nako. Ako suwat din. Kisa kay makakuha sa lucky. Tak ako gipusuwat lucky sad. Unsa man mutuman dili. Tuman, Suwatan na to. isalikway, isalikway. Uy. Kaya nakabinuangan. Ha? Saan binukuhan? Saan di akong gibinuangan? Ito, isalikway, isalikway. Sky, liyo ka ni mo, Sky. Nga nun sila, nga kandingon man kayo, pagkagamay ani nila. Kadingon. Inigmata ani, diretso juday ni sila maligo. Karon nagdagko, halos dili naman noon maligo. Si ate, kadingon. Unsa kani silang orasa kung mo trabaho ko, unsa kani silang orasa maligo. O kani first. Nya, maglukot pa ko ikaduha, ikatulo. Dapat ha, sunod ha. Ate. Ko kamao ani. Di ka ba? Oh. Isa kay Lucky, guys. Kung may bawaan daw kaligok. Nalali sa kanya. Ah! Kaya akong iuwahi og bunot. Ako'y suwat ani. Ayo! Nakasuwat! Naan na diri. Ay, nakautot-utot ka naman, Jud. Kuan na, alas 10 na, wa pa nangaligo. Pakaligoon, ingnon nga. Kani, si Kuan mauna, si Kuan mauna. Mauni paagi na lang nato para mangaligo. Bunot-bunot na lang taani. Nakandingon naman sila, eh. Dingon. Tutog mo, lagi ko. Ha? Tutog, lagi ko. Ano man? Put, Ay, may bataan eh. Carmen Sky. Sige, ari na. May. Bunod, bunod. May. O, sige na. Ako lang bunod, be. Lahat tulo ha. Ako bunod, para white, 1, para fair, para fair. 2. Ayaw. Ayaw, di Sky. 2. Nya. 3. So, tulo ni sila. Oh, sige na. Bunot-bunot. Ato ning uyogon. Oh, yun. Bunod, tabyolo. Uyogon na to. Kalihok lagi kayo ni Muskay. Sige, asa mo kuha ni. Ako. Oh, sige. Kaya ko na kuha. Tulon guys, mukuha si una si Sky. Ako ito kaning tulo. Ari Isa na. lang. Ta. Ari na ba?
Agi, kuha naman ni mo. Kagiligo na. Ari na, Sky. Agi, basa. Wala, di basa. Oy, ikaw. Cheating. O, kana. O, sabi mo ah. Oh, ang good. Ay, wala iya ha, wala. Sa Ay, inyong di ba? duha. Di, wala man na nga, nabli. Duha na lang, duha na lang. Sa inyo, kuya. Ate, oh. So, Ate. kinikuha ni Ate. Kuya, last ate na automatic. Ayaw lagi pag hilabot, Sky. Pagkuat. Dapat mo sunod. Kay tibok adlaw, wa di mag cellphone ron. Sige na. Ikuha ba? Kuha. Kuha na, kuya siya Tang, ipagkuha. tang, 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 tang. Sense ang asa maligo or di. Oh. Ay, diri sa Di bonot. man ako kanon. Diri sa bonot. Kanya. Ate, diri na. Ang maligaw ko na kay si... Wala. Yeah. Ate! Ala, si ate. Si ate mo ay nauna. Ate, oh. Ang kanina. Ay, si ate pa okay na. Ate. Ako ka ang ganito. Ayaw, lagi kay si ate. Nung last ni Uy, si ate pa okay na. Isa, kabinikan. Lulululu. Rahina. Ginawa na, tanawa na. Si ate Maoy nakakuha sa lucky winner. Swerte ni si ate. Ah, Sige, ligo natin. Go! Sige na, kay maglakaw tarong taod-taod. Ato asa ta dita? ato mi sa dentist niya. Bilin ka. Kay natangtang man ang iyang braces. Guys, anawa na si ate si ate guys. Why na bayad kay Bris raman? Di nanawag na ko. Giingnan ko nga muadto lang kay kana trouble man na siya kay natangtang man. So okay ra nga dili magpa-appointment. Kato pa gani unta na pag Monday at Tuesday ba? Si Riner kay busy man. Siyon ka ang kablosi. Kuan og kulo guys. Unsay nga nani gani? Bread. Unsa ni? Kulo. English ba? Unsay English sa kulo ner? Sana. Basta na atoy bread ang English sa kulo. Wala na isumpay nga bread ba? Kulo bread. Ta. Unsa ma? Kulo bread. Kwan. Unsa man? Nay kwan ba ang kulo magparnimal og kamay og butang puno. Mo ni dagway sa kulo. Himo ni ang kuan kuno bread. Nuldog Ay, butangan og kuan ba lubi. lubi og kuan sugar. Mao ni among nadak-an ate. Sa una wala mi sudan, butangan ra na nimo og kanang lubi. Sudan na. Tuno sa lubi. O tuno sa lubi. Sudan na namo. Nakaratat na. Dili kay panaligo. Wala man mi sudan kanang mga bagyo-bagyo. Okay, mali ka. Wala man mi sudan so magkuha din sa tanunoy ana dito kung naay kanang guwang na. Mao dayon solve dayon ang lagkuan lagi ang sudan ani. Solve na. Kay masudan man ni. Imo nga ni butangan og tinunuan. Sudan na, tangag asin. Lami na kayo nya na kay buwad. Imo sad butangan. Daghan man mabuhat ani. Utan ba? Pwede nimo isugba. Pwede nimo butangan og lubi, tuno sa lubi. Pwede sad nimo lutoon diretso. Linuya. Pwede sad nimo butangan og sugar pang dessert. Dubukon. Kuan ni siya daghang kag vitamins nga makuha ani. Mano? Mao ni among nadak-an ate. Madali-dali jud og kuan. Kamuti ba? Usahay butangan og kuan ni mama isda nga butangan sad og kamunggay kani. Mao ni siya. Kulo ni Mang Liling. Oh, kulo. Baliha ang episode. kulo. Loko. Lachin. Si Mama Liling gikan ni sa bantayan naabot gahapon. Nga ang iyahang naong perting luya kay gikapoy karon arang-arang na iya naong mura jud siya nagunsa dito sa bantayan nagdaro. Way pahuway. Alangan mo kay kadagang pagbot sa Busy kayo siya dito. limpyo sa balay. Busy kayo siya dito nga daghan kayo siya mga gipang asikaso. Papilis daan sa abogado. Kuti ang SS. Kuti ba? Daghan mga requirements. Ano gyud na tiwason para makuha ng
Wani nasugat gabi kay busy ang mga tao gabi naning kamot lagi. Tultol mako pero ini lang ubog at lang. Mm. Tawagan ako si Maymay. Isa may natabag ako. Si GN, si Sky, sila tanan. Nanugat silang tulo. Ilang gisugat si Tawagan Mama ko na si Lili. Maymay. Wala na kayo kutasan ni Kuya. Siya'y nagda. Tindaw sa kuan, Wala na kayo sako. kutasan mo kakot. Sako ang iyong kuan pero bigidana ko nando ka bulig. Bugat lagi. Dito sa village, okay ra. Morning dagway sa kulo. Sina kailan ninyo guys. Mao ni ang taon among nadak-an niya isuwa na mo madali-dali. Wala lagi masuwa. Gusto ba siya? Tawagan no, mamalit og kuan ha para Palit sila na. dali ba kuan no sa ato mo ra din eh. Mm. Dali. Uy. Manguha ka dito og dahon sa kamunggay, magkuha dayon kag sili sa gawas. Ya lubi. Naman tay lubi di. Solve na ang sudan. Asa na si ate naligo na? Ate naligo na ka ate? Sim gipangit tanaw ma. Tuwa na si ate? Naligo na? Araw-araw na yung ipon ni Maymay. Lagi. May daw ni kuan. Pero luoy kayo, mauy, luoy kayo nang mag-brace, uy. Oo. Sige lang siya, lugaw, oatmeal, Adjust ak pustiso. noodles, luya bata Di ka kaon og spaghetti. Mura na yang kaon diretso ton, kay di man niya mausap. Pero may gani sad kay wa jud ko nakita niya naghilak-hila kay sakit baya pulmiro. Na street baya dayon ang atubangan ma, murag na ay ko ano? May alivio. Imo nakitaan? Pangisin na para may nilay ng uban. Nilin niya na. Padung na rin yan, may. Adto lagi na ako kay nanawag ko ato pag Huwebes ay Martes pagtangtang gyud. Ningon man to ang kuan secretary nga iadto lang okay ra walay appointment kay kuan man trouble man na. Nya wa man gi time si Renner kay busy kayong usa. Tingali. Di katultol si Renner kay paglakaw na mo akong gitudlo mao ni ang kuan ni Maymay ana. Nya karon si Renner kay busy lagi kaayo ana iyahang kuan. Kami na lang hapon unya. To ni isagol sa kulo para naay tuno. Guys, hapit na maluto ang giluto ni Mama Liling. Kuya. Ikay next. Ikay next ha. Asa man niyo mga kandingo naman ni sila oy. Wow, man. Pag buntis unta nako ninyo kusog man ko maligo. Ano kalisod man kayo ni sila pakaligo sa dagat. Pag ani ka na uli og kulo dagat na pod. Wala. Unsa ma? Oo. Karon na pagkuha nila sila ganama sa balay. Ner, naligo na si Maymay? Wala ka kalili dito si R. Si Sky, may una lagi kay dagan to. Ta. Kay siya mo una. Okay. Muduwa na mo kuno sa laptop. Mao to guys, ang nauna og ligo si Maymay. Mo to guys. Kanya, salamat sa inyong pagtanaw sunod na sad video. Please subscribe. Like. Share. Bye-bye.